Dili, dili, may istorya na, Dre. Nag-asawa sila, gibiyaan sa siyang asawa, kay kuting, ito kay gamay na. Gamay, gamay kayo ba? Na may padagko ro siya. Oh no! Ito ra kay gamay, kumingking. So, nag-away na sila, nag-away na. Sinumbagay na nagmayo. So, nagdaga na ang ambanan, nilangga na to, patubang na sa bukid. Kay isa, magpagkamatay na tayo. Kaduha sa mga asawa, nope. Gibiyaan sa kay gamay. Ah, kumingking. Sus, karon kayong abot sa dito. Natulog siya sa pangpang ito. Yan, gipadahom ko mo siya. Naghimo sa bukag. Oh no! Magkabukag. Ayan ko, tinusan na magkabukag dito. Pasa na rin. Kadawatan na rin. Sa, dawatan na. Usa ko yun. Usa na ba yun? Pinataya ka. Dawatan siya mo na imong gipangitan nila ko yung utin. Pagutong siya utin. Ngayon to ng kama. Ano nila yun? Taas mga utin. Ibot ah. Ginawa ka sa duwinde. Ngayon to nito utin. Ngayon na naman sa lupa ng lumlom. Siyempre, usala man rin na may bitin na mura, ang ulo mura mag ulo sa utin na. Mura ang bitin mura mag ulo sa utin sa ay lang. No.